Miduaw si Gobernador Gwen Garcia didto sa isla sa Camotes kaniadtong Huwebes, Hulyo 1, ug usa sa mga kalihukan nga iyang gitambungan mao ang inaugurasyon sa Barangay Pagsa Road Project. Bisan pa man sa grabe nga bunok sa uwan, wala gayud kini makapugong sa mga kadagkuan sa Kapitolyo. Ania si John Fredson Granada alang sa dugang detalye. Bisan pa man sa kakusog sa uwan, giduaw gihapon ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang Barangay Pagsa sa lungsod sa Puro didto sa isla sa Camotes aron subhan ang dalan nga bag-o lang nahuman sa maong barangay. Ang maong road project miabot og dulan sa 1 ka kilometro nga dalan nga nagkantidad og 11.2 milyones ka pesos nga gigastuhan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo gikan sa General Fund sa tuig 2020 sa Kapitolyo. Atol kini sa pagbisita sa mga opisyalis sa Kapitolyo ngadto sa isla sa Camotes kaniadtong Miyerkules ug Huwebes, Hunyo 30 ug Hulyo 1 aron mo pahigayon sa Caravan of Services. Mapusla na gayud kini sa mga mulupyo didto aron mamahimo ng convenient alang kanila ang pagbiyahe. Kay mauman kini ang tumong ni Gobernador Garcia nga moarang-arang ang kinabuhi sa katawhan ug ilang matagamtaman ang pagkaadunahan sa lalawigan sa Sugbo. Laing giinagyurahan mao ang 4.8 milyones pesos nga multi-purpose barangay hall sa Barangay Villa Hermosa, lungsod sa Tudela, nga ang disenyo sa maong edipisyo nakaani gayud og pagdaig tungod sa minimalist ug daw commercial building ang naong niini. Ang katumanan sa maong proyekto nga barangay hall gipasalig sa kanhi kongresista sa 5th distrito apan si Kongresista Duke Frasco na ang mituman sa maong saad. I also want to explain a little bit kay naa may naka-post ganiha no og naay niingon nga tungod kuno sa ilahang saad nga maoy natukod ni ang ato ang barangay hall. Ang tanan mga politiko sayod mamuani musaad man ni. Pero ang importante sa saad musulti ko ninyo mga kaigsuonan ko kinsay makapatuman sa saad. Ug mao na nga atong gituman ang saad nga makapatukod ta og usa ka mainindot kaayo nga barangay hall diri sa ato ang barangay Villa Hermosa. Gani ang luna nga gitukuran karon sa maong barangay hall nga kanhi dagat na-reclaim kini pinaagi sa paningkamot ni Gobernador Gwen Garcia sa una pa niyang tulo ka termino isip gobernador. Ang angay yun nato pasalamatan kay siya mo inipili ni Barangay Villa Hermosa nga butangan ni 5 million pesos worth of building nga puwerteng ninduta si Congressman Duke Frasco. Kay mo ka na maturan, Congresswoman good ko, ang Barangay Villa Hermosa makaangko ni dako kay garbo nga I think sa pagkakaroon wa tingali lain nga makatupong sa kanindot sa maong building. Uban sa report ni Paula Mendoza, kini si John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.